People of the Philippines, paabot ko kaninyo ang pinakaimportante karong panahona, mao ang pagbaton sa Espiritu sa Ginoo, kay diha sa Espiritu sa Dios maoy maghatag og kalinaw sa nasod sa Pilipinas. Kay kung dili kita makabaton sa Espiritu sa Ginoo, gubot pa sa lukot ang atong kinabuhi, bisag kinsa pa ang atong presidente, dili kita makabaton og kalinaw. Kay bisan pag magbuhat ang pinakabaayo, aduna gyud mga tao nga dili gustong magbuhat og maayo, tungod kay ilang kasing-kasing huna-huna mao man ang pagkadautan sa ilang kinabuhi. Share lang amigog amiga, labi na sa atong presidente, adlaw karon sa atong presidente. Happy birthday Tatay Digong, happy birthday Tatay Digong. All Filipino, greet atong i-greet ang atong Tatay Digong. Muuli na siya unta sa Pilipinas.